Nagpahimangno karon ang kapulisan kalabot sa modus sa pagpangwarta o extortion nga manawag sa inyong cellphone. Atong sano nagdetalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, na-record sa usa ka negosyante sa Davao City ang pagpangilkil kaniya sa usa ka personalidad nga kaliklang nitawag sa iyang phone number. Gikonsidera kini sa kapulisan nga usa ka modus sa pagpangwarta. Mga kaisunan kaya palin sa laing lugar nanginahanglan kayo gamay nga financial pwede ba makapuparay bisay mo ang karon nga adlaw naot nga sige lang sir, mag-message lang po sir kay naa mag-drive man gud ko. Sir, pag mag-drive ka pwede mo siguro makadesisyon ka o nga wala kumikan nga natin mga kaisunan nga meeting nga nagpaabot. Parte kini sa conversation sa usa ka caller ngadto sa usa ka negosyante sa Davao City. Diin nagdemand ang caller nga muhatag og kwarta kaniya ang negosyante. Apan dihang gibalibaran. Sige lang po sir, sunod na lang po sir. Salamat ha. Asay sunod? Ano mabot mo sunod ni karunong kinanglanon? Ano masuko man ka sir? Wala ko masuko. Pumaraygan ko mo. Kahit mo pumaraygan. Gihulga na sa caller ang iyang gitawagan. Pag-ano ng mga tao, istorya. Talaga sa gusto. Pagpapanganta ka dyan siya mga kauban. Wala na mihatag og pahayag ang negosyante sanglit na hadlok sab kuno siya sa iyang seguridad. Sumala sa Davao City Police Office, usa kini ka klase sa modus sa pagpangwarta o extortion nga dili angay nga tuhan sa katawhan. Pwede ninyo na sila i-block. At ninyo hang isipon, di ba nabalita na ang Davao City insurgency free na ta. So, gusto ninyo, pwede na to siya i-entrap. Kung makadawat og samang text o tawag nga dunay nagapangayo og kwarta dala pagpanghulga sa inyong seguridad, gilayong i-report kini sa pinakaduol nga police station. So, kadiya sa mga business stores, pwede mo magmontar og mga CCTV para makitaan po nato tong mga regular customers ninyo o katong mga nagpaatik-atik lang para magmanman sa inyong area. Parayon matud pa gina-monitor sa Cybercrime Unit ang maong modus. Sanglit, doon na nasab kunoy samang insidente nga na-report kanila. Sara, gawa sa pagduol sa mga pinakaduol nga police station mamahimo sab nga mo report sa Cybercrime Unit ingon man sa Davao City Anti-Scam Unit o galing makasinati og samang insidente. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.